Good morning. Maling. Sabi Morning, ma'am. Luya, ma'am. Ngano luyaman mo gikapoy wag tangas sa bukid. Oy ma'am, hapit na ba itong pretisyo dahil ma'am sa Pandakan ma'am no, sa Pinamungahan Cebu ma'am. Dapit sa may buong sitio Buongon. So, kita-kita niyo dahil mga guys ha. Saksihan niyo ang mga kamaot sa naong diya sa Barangay Pandakan, Pinamungahan Cebu. Sitio Buongon. Sige. Saan naman siya itong challenge, ma'am? Challenge taron og hand sign challenge. Ang masayop og sunod anang naa diya sa drawing, pakulingan ninyo sa kaldero ang naong. Para unsa may kamitan ni, ma'am? Ihapahid sa inyong dagway. Grabe mo pa maot, mauton pa gyud mo sa mo. Wa man tay cash. Wala di kwarta ni, ma'am. Walay kwarta. Oy ma'am, happy pista din sa tuwang barangay din sa Bukayan ma'am. Gapon naglawa. Di karon. Karon gid. Pizza 28. Happy fiesta Sa mga Bukayan. nag-birthday karon ma'am, shout out mo ang katong mga nag-birthday karon. Happy birthday. Enjoy lang mo sa iyong birthday. Katong mga nag-birthday karon, swerte kay mo kay nadubol ang selebrasyon. Nadungan sa iyong adlaw na tawhan ang iyong birthday. God bless. Okay. Kinsay una? Kumpya. Pagoroy. Dili ma'am kay. Ana lang pasret lang. Sige. Pagoroy. Straight. Ge. Ready? Okay. Iya ka na, ma'am. Balin-balin na. Ready? Isa Paspasa. ka ng puro rin. Putgan mo tayo ng puro mo. Bang! Hidungan ang duha ka kamot ha? Hidungan jud. Tunga nang Ready? Go. sampol ra, sampol. Okay, sampol. Ang hingom di ko na nimo nga. Ay dili hayang kamot. Ana. Siya yun. Sampol. din na. Yeah. Nakili. Ana di ba na? Ay, Ba? pattern dani kuan o bulan ihap na kuan nga start na. Pattern dani sa imong kuan. Dungan na butang imong duha Panday ka mo. ka. Okay. Ge ready? Kuan pa na sama sampol o. Dito na, Dito na. sampol. Darga. Paten. Okay. Kalit oy, kuan dili man yung nga kuan. Ana, dili kay imo lang anon. Sige, larga. Op, usan na. Op. Anay. Itungan ang kamot lagi. Hidungan ang kamot. Tungan man na. Amo lagi na lagi. Mana sa ko na. Sak ana ko na. Yeah. Pas. Pasom na. Ge. Hidungan ang kamot. Yeah. Balik, three teams. Three teams. Creative again. Three teams. Para nga mag-practice ka. 1 2 3 4 Pas-pason mo gina siya Tagoroy. Lagi na lagi. Sakto na. Pas-pasa. Yes. Sunod na. Okay, ikaw limo koy. Sasa ha. Pabtik mo na siya sa inyong mata o sa inyong utok god. Oh, yeah. Usa-usa ra ba? Why magbuot na bukas? Why magbuot? Oy. Ma'am ikaw. Wa mo suko pa dito sa guro di kaniya ay. Wa ka pa. Sige lang makapait lagi mo sige. Ikaw sa. Atretem. Tretem. Wala. Pas-pasa lagi. Tretem. Nawa. Sabi. Tretem. Ikaw ba, di ka masapo ba yun? Ilan ko kilayo kay ko sa. Kung gibalaya man inyong kuan.
Ano ka? Dugaya. Pas-pasa lagi. Sige naman pumungkap. Ikaw Totoy Tagsok. Nge. Dulu dan kawan ada kayak. Uy. Oh. Ganda naman dahil tagsak ka. Oo, pre. Panikamot. Panikamot. Mo ka nga. Sa. Kisa maganda bro. Way ka pala naman na. Di ginamay mo. Sayap. Diba? Trapuhe. Ano, sayap man, ma'am? Ay mo naman to natukod. Natukod Natukod naman mo. Natukod naman mo. Tre atem. Oh. Butang. Sayap ka, Bon. Ha? Sayap ka, Bon. Sayap kayo mo manggi. Sayop. Ano ma'am? Sama ni mo ma'am, mami. Sayap. Ikaw ay bagsig balibal ko kay. Sama kay. Grabe tag sara kabutang ay wala kabutang lang sila sunod. King nang usaw. Atay na. Pati yung balibaran kay mo ano. Ngape. Ayun kagapila niyo. Kaya ako. Gawin misto. Sige mo ko. Baka mahulog yung kalirin ay. Ayun na kayo. Ayun na kayo ng kawan. Ano? Ayun. Ano? Sayap bali. Balik. Bali to. Up. Balik ko. Kay ako pa ning kanang dari oh. Bali. Bali. Okay na guys. Okay guys ah. Eh nakakatawa gyud mo dia.